Hi guys, good morning. So ngayon guys ay happy Sunday. Magsimba ko guys. Si Dodoy akong kauban kay kabalo na mo si Alan SDE. Pero wala siya nakatuman sa iyang pagka SDE. Musod din sa simbahan. Bunyag sa mga bata. Daw katong kasal namo. Katong may pasyon. Nakuhaon siya og tawag og bilong, tawag og cord, muning musod sa simbahan. Pero ako musimba ko guys. Sige na. Tanggi ko. Tanggi ra ka. Para mo sa kami lang sa idoy ang magsimba guys. Nilalilin kaya naghulam si Dodoy og helmet. Sa atilen. Sa to oras magdunggo. Alas 5 sa kadlawon. Mio! Minga na ka mami Mia. Agoy. Minga na Mio di ay. Allah, wakay tulog Mia? Ha? Wakay tulog? Simba sila guys. Wakay tulog Mia? Allah ko. Din na mami Mio. Mio. Na mami. Na mami. Kalau oy ni Mio gibya. Na mami ni mo Mio sa muli ko do. Muli ko do. Mo mami liko do. Ano siya nakatulog? Ako gabay. Yabay mo pagkatulog? Agay. Nagabay ulit mo Mia? Mio. Namahaw na ka Mio? Ha? Namahaw na ka? Uy. Nabad akong ulo kay tungod na akong tonsil. Tumsil ka? Bag akong tonsil. Para ka rin magsambal. Laging na disgrasya na ni kabi itong ano. Dani gito na disgrasya di ay? Dana gido. Mahamta. Ano sa ito magyayan? Kubog? Nakainom. Tagaham to? Nagkakaswagan. Huwag ka mong ginainay. Padagan sa motor kay. Uy. Kawat sa dyan ito yung ligigat ng kagawas na ito yung tabang ito simplang na yun. Aman siya nalabagsak di ay? Di ako, balaso. Aman siya papangas ya? Papangas niya na. Naisugat niya? Wala. Gusto kidagan. Na kuan lugar siya na shirt siya? Tamak na ito sa pita. Lapit dani ng lugar? Balik lagi siguro itong abagan din sa Baguio. Iya ulo kay. Nakabunal gid ay? Ulo di sa Madyaw. Sano, may ganing bata gata yung inom sa. Kinay bata sad karga? Bata lagi kay may ganit kayo na bata. Yung helmet ako dito, hindi ko nalubyo ko. Kisa mo taga helmet ila? helmet ay, ako nagsuoton. Pero ang kamot na itong bata, basta nagwasin kamot itong bata kay. Napauli na lugar sa sila. Nakita lagi na akong post ni Juby, nakapost mo si Juby. Lubog sila na ako. Dugay na kuha day? Pag-helmet doy. Lugay kay nakuha kay. Di pagkatawag sa kuan kay kuan niya. Ambulansya ka, bako mo sa labay kayo nagkuha sa, disgrasya ka mo sa mga Wala may kinadisgrasya sa kamahasan ka na. Gitasi ko na to. Kubog. Kubog. Masama. Kubog dito di ay agud gitase. Ato sa mi. Abi ko kuan nanas mayamiyaw kung di ay. Oh. Kay. Katoliko ba ako? Daw, wag na palibalik puro. Diyos nun ba ako? Ha? Nasa niya ba ni guys? So, tapangas sa bukid ta. Ika namin nagsimba guys. Ako nag-video dito eh. Nalate kami. Nalapalit sa flower.
Angas na, walay tao. Ito na siguro sa bukid. Guys, good morning. Namela ni Mother. Mother. Nagas tubig. Kwet? Ang bersahan na ni mo. Ha? Kapila ni mo tuyok. Ikaduha ka na pagtuyok. Ikaduha ka na tuyok. Magtuyok mo ni mo sa washing. Ikaduha na pagtuyok. Kaya makuha gyud. Hindi patuyok otro. Agoy, Ginoo ko. Ibalik, ipatuyok. Kaduha na tuyok. Tanawa sa dito. Walay tubig na ni guys. Walay agas daw. Wanay humba day. Wanay humba guys. Nasa Richmond na ni guys. Hi guys. Hi guys. Aga mo te. Kita tayo birthday. Ha? Pila mo ka motor? Birthday daw na sila guys. Amo dyan. Arapit. Ilan eh? Ilan eh? Ha? Ilalagumbay. Na-birthday daw na sila guys. Isa sila ka, ay tulo sila ka motor. Bango deh. Bango ba? Naman di dagandam. Naulahi sila ni GL, naulahi. Walay tao na siya yung payag ng Mercy guys. Kaya na-merkdi sila. Uban sila ni Inka Melois. Ano sa may maingkod-ingkod kaya pretty kainit. Hi guys, good morning. Mga tumisa yung magwang ni Alan guys. Kaya nag-harvest sila sa melon. So mga tag-reject dito. Basta na na-reject. Guys, kaya nakapangas. Nakawas ko kaya nakapangas din. Pareha sa mong motor nga. Katong dako. Nagpangas ito balag bangilid. Bakler ako. Bakler ako. Kadlo ko na ni guys kay nada si LG dari. Nice sounds man. Hakot si LG guys. Si Doy wala naghakot kay sakitaan sa ngipon. Hakot si Doy guys kay sakitaan sa ngipon. Paghakot nila itong una. Hantod karon wa man. Hantod karon wa man ulian. Munang nagkuan siya. Wala nagkuan tabang.
Pamahaw! Makusing! Ito, boss! Ay, ang tagya guys. Clearing na lugar ninang. May sound guys. Sige, sige. Pagtapang pasan ka. Sige na. Sige na yun. Mahangkab ta guys. Pang! Hotspot. Dalan noon. Ako ang tag-video dito guys. Kaya na ako ang pinansir. Naitag-iya. Parang manghakutay guys. Nagpasaan sila, nagpasaan. Taga diri ra ni, taga Bangsan. Taga Bangsan nila. Mura gyud po ni naghakot sa una nang. Bibi. Marami binuni din. Ang buyer guys. Ding. Katong unang harvest dagko kay tunang no. Mura ni kuan, mura ni nga klase, isa ra klase yung gitanom dai. Ha? Sara. Isa ra sa ka klase. Mahal mo gud ni siya. Mana sila harvest. Muna lang tubig dani guys. Muna lang pub. Agoy. Panita sa ubos kay na ako nagipang. Napa man nagagmay ba? Na-blatter naman namo gahapon nga sa kuan. Dan sa kuan na namo sa sekretary na ugma maghimuan og kuan sa kapitan then magadto na pud mi dito sa Mintabon. Mag-coordinate mi dito sa kapitan sa Mintabon or magpatawag sila ang mga ginikanan. Nilang tab guys. Luag din ni karon ilang pagkatanom. Oh. Gikawat ang ilang milon gahapon kay fiesta man. Abi siguro og kuan. Abi siguro kay wala ang tag-iya. Igo lang nalipat ang tag-iya guys kay naniud to. Wala man sila nagasto. Wala nagasto yung magwang ni Alan kay busy lagi sila sa milon. Nya nagadto sila sa silingan kay na-miss nang tawag sila pa ni Udto. Karon kay isudlan man og kawatan ng ilang milon. Unya gipang buak-buak pagid ko no. At og tan-awon dani ang ilang gibuak-buak guys. Di kasayang isudlan sa kawatan ilang milonan gahapon. Upat ka buok. Upat ka mga bata ang nag kuan. Badi na yung nga bata kay 12 anyos. Buta na. 13 anyos. 14 anyos. Ila lang yung ipasipadaan ng kuan. Nadako ra ba kay ni gasto ang milon Ginoo ko. Luag biya kay ni oh. Gikan diri ubos. Paingon dito. Mabaw. Na. Imbes kay kuanunon pa nga makabawi sa gasto. Gibinuangan pa. Dili makabasta-basta makatanom og milon kung dili walay magpinansing kay dako kay ni gasto nang ipasipadaan lang sa mga batasan ng mga bata.
ipatawag nila guys. Kay Domingo man karon, ugma pa ilang husay. Kay gahapon man nasakpan. May nang ipatawag kay matagam. Ikawatan gid sila. O karon tagi kaon. Pang tabal-tabal man. Pang buak-buak. Dili pa na siya mag-clearing kay napay daghan og gagmay oh. Para sila din nag-harvest yang pagumangko ni Alan og iyang awas ni Manang Anan. Hanga ka kayong dala. Ikaw magdala. Uy, anak, kaya na pa yung pinanser. Ang sa'yo mo, request? Pila ka, kes? Request sa Great Horse, guys. Ag-anamon pagtimbang sa kuan guys, bayar. Anamon lagkarga. Anamon lagkarga. Kaya ron. Asa di papanghi na ni. Kayon ko bay. Ato si Yard tila alingo. Ban mi ni Manang dito. Sirit ka na ni motor. Ban mo ni Manang dito sa karsada kay timbang man. Ako ni Malistan kay crack gadan. Ata si Busing. Jam, kalang Migmilon. Magani birthday ni Busing. Tabalang gilawa kay ato karon. Ilisan. Ilaw kay ilo kulon. Ilo. Ay, sus. Okay man. Pula kayo. Pula pa kayo. Karga na sila kahoy guys. Nagpabugnaw. Tinta. Kini git wagid. Pupag. Di gani aglakaw. Ayan sila guys. Puno na guys. Balik-balik ka kulon. Sige, salamat. Kami na ni buyer. Sino to sa dito ba? So guys. Dili ko manok. Bahala dia. Dili kag manok. No, wala kay baliw to. Kami, wang ulam dito sa balay. Ngayon may reject guys. Kato ya dia ko. Wak magyapon na. Kay kanang nay bangag.
Mao nang may bagag. Oh. Ikuha niya itong isa. Itong isa nga na ibang kuha niya. Ngawat si Alan og melon guys. Sana. Tawli na ta. Ikan pa ka. Kaon man iso. Ano ya? Takot ni. Masuk.